Simon Report. Nagkakolekta ang Office of the City Markets kung OCM ug nasa 36.5 milyones pesos nga buhis gikan sa kamerkaduhan dinhi sa Dakwat Subo sukad sa Enero hangtod sa Marso nining tuiga. Gipahibaw sa OCM nga kini mas dako og 2.6% kung itandi sa koleksyon sa samang mga buwan sa miging tuiga. Sigon sa datos sa OCM, nagkakolekta ang syudad og nasa 36.5 milyones pesos nga lawaw kini og 951,278 pesos ug 5 sentimos kung itandi kini sa 35.5 milyones pesos sa miaging tuiga. Ang mga koleksyon gikan kini sa Unit 1, Unit 2, Unit 3, Freedom Park ug uban nga mga income sa Carbon Public Market, Pardo Public Market, Ramos Public Market, Tipadilla Public Market, Pasil Public Market, Tabuan Public Market ug sa usab nga mga income sa maong nga satellite markets din sa syudad sa Subo. Gipahibaw sab sa OCM nga ang maong koleksyon sa kamerkaduhan sa Dakwat sa Subo gikan kini sa mga abang sa pwesto, mga cash ticket, mga pay parking, entrance fee ug uban pa. Si John Paul Amores, isa may labaw sa Research, Planning and Monitoring Division sa OCM, nagkarayon kini nga usa-usab silang gihatangan karon og pagtagaan mao ang mga delinquent accounts o katunduna pa yung mga bayranan sa syudad. Samtang gidugang usab ni Amores nga nakadugang usab silang koleksyon ang istrikto nga pagpatuman kabahin usab sa saktong appraisal sa mga maabot nga mga produkto sa Carbon Public Market. Samtang gipalambo usab karon sa OCM ang mga satellite market sa syudad. Usab silang plano karon nga magbuhat og night market sa pila ka mga pampublikong merkado sama sa Tabuan ug sa Ramos nga makakuha kini og dugang nga mga income. Report gikan sa Cebu City Hall. Kini si Idol Clint Lantago sa 93.9 IFM. Di kabugan sa mga sa nagurang balita. Tatak IFM Balita.